sinugdanan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon, misulti ang Diyos ngadto sa atong mga katigulangan. Pinaagi sa mga propeta sa mga daghan ug sa nagkalain-laing mga paagi. Apan dili katapusan mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, ibuhat sa Diyos ang universo o ibili siya aron nagiya sa tanang lupa. Naglarawan siya sa himaya sa Diyos o bihagayon kaniya ang kinaiya sa Diyos. Siya mo'y nagumot sa tibok universo, pinaagi sa iyang gamay ng buo. Tapos niya gasi ang mga tao sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tulo sa Diyos dito sa langit. Ang anak, himong labaw ka kay sa mga anghel. Ingon nga ihatagan siya sa Diyos o ngalan na halang pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kaya wala gayon maingon ang Diyos kag isa-isa, kinsa iyang mga anghel. Ikaw ang akong anak, karong adlaw na imo akong amahan. Ingon ang Diyos, ako maiyang amahan, ug siya maamo. Sa hapit na ipadala sa Diyos ang iyang panganang anak ani sa kalibutan, kiingon usab siya. Kinahanglan musimba kaniya ang tanang mga anghel sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo malaang kaninyo. Pagbasa nila sa Santos ni Evangelio, sumala ni San Juan. Sa wala kay nabuhat sa nusa, ang pulong ihana. Ang pulong uban sa Diyos, o ang pulong Diyos. Sukat kawain sa sinundan, ang pulong uban sa Diyos. Pinaka niya, ibuhat sa Diyos ang tanan. Kung wilay, bisa usaha sa tanan na buhat, na hindi pinaka niya. Ikan kaniya ang kinabuhi. Kung ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nadalan diha sa kanila. Kung ang pagtutok niini ang kalangit. May tao ang kanilang buwan. Nagipadala sa Diyos pagsaksi natin sa mga tao. May tungkol sa kahayag. Ang kanilang maulong sa mensahe umutuo. Si Juan, dili mao ang kahayag. Apan niya siya, aron pagsaksi, may tungkol sa kahayag. Mao kini ang pagtuon ng kahayag na walina sa kalibutan kung mag-iwag sa dalang tao. Ang pulong, dili na sa kalibutan. Pinaalan niya ibuhat sa Diyos ang kalibutan. Ang
kalibutan, wala mo ila kanya. Niyan siya sa iyang kapatid mong katawan. Apan wala sila madawat kaniya. Hinuon, may bidawat o bituo kaniya. Pusa sila, yatagan niya sa katuon na mahimong mga anak sa Diyos. Wala sila mahimong mga anak sa Diyos. Pinagi sa tawanan. Wala sila mga tao na mga anak sa tawanan ng amahan. Kaya ang Diyos mismo, maong ang ilang amahan. Ang ulong na imong tao o may uyog o ban kanado. Nakita na mo ang iyang himaya na puno sa grasya o sa kapaguran. Kini ang himaya na iyang nalawa, ingon na puntungan sa amahan. Misaksi si Juan ay tulungan niya o misigil na nag-iwan. Siya ang nag-isutan sa Panginoon ko. Siya ang mawag, sunod ka na ko, nabawag ka na ko. Kaya naman siya, sa wala pa ako matawag. Gikan sa pinapin niya grasya, yatagan niya sa walay bukas ng panalangin. Ang balakot, ihatag sa Diyos, ihatag ka Moises. Kapag ang grasya, kawaluran, niabot, pinaapi ng Yesu Cristo. Wala pa rin tao na nakakita sa Diyos. Ang mundo anak sa Diyos na pinangga tayo sa mga mao'y nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaibigan ng Kristo, may buntag tanan. Merry Christmas! Dagdag pagka December 21, ang Family and Life Ministry, doon ay ipanikayo na Christmas party na dito hingil sa Malawiyo. Moto nga, nagmisang dito, uban sa tuwang na volunteers sa Family and Life. Yan dito, doon na sila himong na bilin. Pero ang ilang bilin, wala may bata na kaya wala naman o pa may Pasko. Instead sa bata, ang ilang ibutan dito kay Biblia. No? So, simbolik kayo, initiyon ni San Juan sa ato yung mga na ang pulong na himong tao o bibuyong uban na nato. Kaniadto na pulong lamang, saad lamang sa Diyos o inig kapaskuhon ang Ginoo nagpakatao o bibuyong uban na nato. Kaniadto pulong, apan ang pulong na himong tinuod, na himong tao. Kay ang Mesiyas na tao man pinagi ni Yesu Cristo ato Ginoo. Uunay nakalindog sa Ginoo. Kaya ang Diyos dili gyud makyas sa iyang saan. Kay iyang pulong iya gyud na tinuod. Dahil manatong sa kay may manangta sa saan apan dili tumanon. May talagang pasalig apan usahay dili nato tinuod. Pero ang pagtalan na po, nga daw nga, ang Diyos sa iyang kagamahanan, sa iyang kadato, nagpakatao man, nga doon na nailimit, galing sa iyang pagkatao, dito siya natao sa pasungan. Usa ka publik ayon na pamilya. Tungod kay sa iyang hukma, nagdako kayo, siya nagpaka-ubos, nagpakahimong tao. Umaw ka na, may suod, nindot kayo pamalulungan, kana ay hukma, kung tinuod ng hukma, magpaubos. No? Ang tinuod ng hukma, magpaubos. Pero sahay,
diya sa kaminyoon. Mayroon ang bana dahil nahigugma ko nimo, pero kusog kayo manindako sa iyang asawa. Dahil nagpana kita sa trabaho. Kapoy kayo ko, pagtibla kapi, no? Kawan, masahili ko, talo niya sa asawa. Pero mayroon siya na, I love you, no? Pero ako mga tinuod, sama ipakita sa ating Ginoo, magpaubos, aron pagkahatag mo kalipay sa iyang gigugma. Mao ka na ang tinuod nga kinaiya sa gugma, mapausanan. Muna may igsuon, hinagutan ni kapaskuhon, itulungan sa Diyos kung saan pagpagigugma. Ang pagigugma, mao ang paghatag sa kalimot. Sama nga ang Diyos naghatag sa kalimot, nari ka nato, ang kita magkabatubo, katusanan. Kung makahatag na sa kalimot, pinaagin sa atong pagpaubos. Muna may igsuon, hinagutan, pagkatuntan sa Diyos ng kapagugma. Magpaubos. Mapausan na pagpagugma kita ni Kristo. Mula may suot, ginautan ng kapaskuhon, kita mag-aamgo unsa ta kapinanggan sa Diyos. Na siya, pulong, nagpakatao, nagpakabubre, ang kita makaamgo ng Diyos na ilugma nato. Sa inayana, kita sa una, makakalikod sa iyong pamahagi sa pagkikuma. Kung sa pamahagi na, mapausanon na pagkikuma. Manitod. Ako po nga ibalaya, pagkikuma ka na. Nagatuwa ko sa Diyos na magagawa sa kanan. Magbubuhat sa langit ng salita. Kung kami sa Kristo na itong ginawa nato. Iba naman sa lalaki sa Espiritu Santo. Yan ang pinagabilin, isakit sa suko ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay inubo. Ikot sa sabi na tayo sa tulugan at lawapan. Isaka sa langit, nagalipot sa tulo sa Diyos na mahal. Magkagkakot sa dadan. Hika nito kumalik siya, pagpupong sa pagpupong sa komunidad. Nagatuwa po sa Espiritu Santo, sa taglasya ng palitan, sa kapitan sa mga santos, sa mga sayugan sa masaya, sa pagpapalang sa lawas o sa kinabulintayan,